ang akong kauban. Hiro sa imong kauban. Mirisi. Bantay lang to imong kauban. Kitawagan ako ang puting araw. Bisan pag pulang araw yung tawagan, di mo kapatay ato kay motor bida. Ako, bida-bida di ay. Tan-ahon lang na to. Tawagan ako ang puting araw. Hello. Puting araw at your service. Kinsa ni? Ako si Kaerneng. Na ako'y papatay ninyo. Aw, ikaw din ni Kaerneng. Basta magkasinabot sa presyo. Way problema na. Aw, wa tay problema ng presyo. Ang importante, mapatay ninyo. Aw, pila mo gipresyoan ang ulo ng tawana. Aw, 800,000. Grabe na masag kabrato na Kaerneng. Aw, 900,000. Grabe ka tiik na masan mo Kaerneng. Nga mong ginapatay karon dapat mo milyon. Aw, sige. 500,000. Aw ka na. Daram day na. Ara na miron. Men, natay trabahon. Tala. Magdalita. Nanay sa padre, masin mo ba? Boss, partaman juga na. Ay, abi ng kontra. Ang puting araw na di ay. Kaerneng, watay balira. May nakay na mo. Unsay bahal? Wala ta mo gipari para mag-inom. Gipari ta mo, kay na ako ipapatay ninyo. Ay sus, biya ka Kaerneng, di man ka mapasyawan. Aw, kinsam ng tawana ba? Kani mga naong nga waman ikaw saban atong part 1 nga gipagpatay ni Buddy. Ay, saba dia kay may bawan, tas mananawan eh. Kibang parto na ni. Kinsa maganda mong patyon? Aw, katong kontra nyo pag part 1. Aw, kato daya. Boss, tara. Ganyan siya ng kwatong una nga. Usang ako kabala. Yang ginawa. Mabawas ko. Aw, tana. Alaw. Ako, bibiyaan ko. Way takas. Hala! Ang bihag! Balikan nga to! Patay! Boss! Ang bihag nakatakas! Aw! Pasagdayan to! Tara! Padayon ta! Boss, Masaman! nayagi di steel. Boss, Pagkabahuwa mo sa lentila. Simuta. kabaho. Duwagan. Dito ta, kaya natin agistil. Tura! Kaerneng, magbuwag-buwag tayo. Sige, kuyo-kuyo ako. Kita nyo ako ito!
kontra, oy. Nakatakas ka? O ba di nakatakas ko? Dangag man kayong kontra. Kinsa man to sila nga puti mapagkadaghan to. Puting araw man daw to sila ba di? Sa puting araw. Nga, mura man to sila mga agta. Mura to sila mga agta ba di, pero dito ka kumpensaan. Mong alerto kita. Alerto? Mukhaon man ka sila ning bala. Taka ba ni? Usa man ni? Kamera man ni, tanda ba ni? Pade, padung na sila. Kamu bahas ka? Basid dapat partly at tunang kumubaos. Patay na mo sa mali. Patay na mo sa. Lipta. Lipot ka. Sige. Sige. Asa juga ron buto-buto nga ganina naman ron. Kita bos, masa karon. Murag na siguro sa unahan. Tanay na hinay lang tapos sinibumba dre. Daan palagi ko. Saan bos? Daan pag ginali ko, lagi bumba. Asawan bos? Tara! Cake man na bos. Wa ba kayo nag-birthday diri ganina? O basin bos, nanipalit diri kanina niya na ho. Tana, may maho masagwan eh. Pero na, okay ra ka? Yawa, patay naman ni Bay. Kinsan may ubayan na to aniron? Ay, naabot ang kauban ay. Headshot ni ba? Headshot ni. Buddy! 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 Anong kailangan kong gawin upang malaman mo